Nangasud na na. Nangasud na ang mga classmate. Nasod ang mga classmate. Nya, Ano manalit? malit na siya. Pero nag-abot ni Nor dito, kung wala pa masod ang mga classmate, wala pa na siya malit. Oh. Dili pa na siya pakantahon. Pagkantahon gaya po oy. Plag. Pakantahon gyapon. Kaya nga naman. Kaya usara siya. Di man ka mao no. Kung duha, so ana. Ha? Kung so ang maliit, Di sa. di pod. Kanandagan na kagulduan. Udi na na. Kung daghan. Oh. Dagan man may. Pero wala pa yung nakasuway pagkanta. Kasuway na. Nana? Oh. Kinsa man? Kaso din pagkuha na mo. Wala pa may klase at putunder na Ang mo. kamot na. Inya ga magkinanglan maling kamot nga din agad malit. Sabe? Tutok ko. Magluto og Itlog. Kaya ako tabang din si mama. kay luto sa itlog. Na si mama yahay kayo ako dili. Na itlog des kilid. Ay nalabo palit-palit. Napa may usa dito. Ay, patiso na ko. But okay na. Itlog sa manok na. Manok na to. Sure daw. At kaya wala ko studan. Suwa. Suwa na ko kay wala sunod sa itlog po. Tana. Sa unan man mo hang tot gisalon. Oh, gisalon. Gisalon kay ganan ko magisalon. Imhang. Gisalon. Okay. Ako pauna mo na at Kuha na nimo. Kuha na niya. Kuha siya mga kay pasud-an niya sa eskwelahan. Pila mo kanon? Kana ra usa? Kana lang usa? Punin lang usa. Kuwang na ni Kajin na kiat. Pila ka bukay mo gikuha? Pila man na? tulo naman ni kaya napagsa. Napay. Kana imong gikuha ron pila man na? 1, 2. To. Yang nabilin dia. Sige. Di na maom na nang itlog. Darang iyas itlog ay. Lagot kayo kaya. Iso kay maldita kinig na mo ka. Mo na yung pinakagawang na mga manok. Mo na yung iyas mo na nang itlog. Oy, maunawin ko. Mag-open na siya ng itlog. Hoy! Titit! Yung utlog. Itlog ni Makay kuha ka ba? Sunon ki karon. Ang sabi? Basta di ka masukuhan. Sunon na ako. Initsunon ni Kajin mga kiat kay Musuko mo siya ka niyang itlog iyan itsunon. Siya na lang lutoon yung itlog pabilin. Poy mga itoy tali. Kisa yung ganahan mo ni itoy. Itoy. Ginabi. Ano ka din. Naglana si ang para sudan. May takanan mo iro ha? Suwa. Kamawan at itlog-log. Para maka-answer po sa eskwelahan. Para maka-answer ko sa eskwelahan. Para nasuna akong utok. Na itlog na ay. Wa day suod mong utok. Wala. Na. Ha? Wa day suod mong utok eh. Bugno. Imong utok ba pa suod? Wala. Nga naman. Like vegetable. Yan, vegetable din ang itlog. Kanakay. Ato na yung luton. Kun. Okay. Ang
Mga nang kikaat ang itlog, kulit kayo. Alam mo, hilaw po kayo na. Sure. Yung na ako nang gibatil. Naman. Ay, makino ng itlog ni Dada para ako kampun. Yung mo na nang batil, be. Para sudaan. Para lutoon na. Yan ang gibatil na kaya para ma-mix na siya. Yan, kitimplahan na na. Ha? Oh, timplahan na. Mana deh.